20th Baguio Flower Festival malampusong gisaulog. 16 ka mga contingents ang miapil sa kompetisyon ug mipakita sa kultura ug turismo sa summer capital of the Philippines. Sa Grand Street Dance Presentation Elementary Division, kampiyon ang Mabini Elementary School samtang first place o placer ang Baguio Central Elementary School. Second placer ang Emilio Aguinaldo Elementary School ug third placer ang Doña Aurora Elementary School. Sa secondary level, ang Baguio City National High School ang nanguna. Gisundan kini sa Kalinga Street Dancers ug Pinsaw National High School. Sa open category, daog ang Pamulinawin Group, second ang Itogon Cultural Dancers ug third ang Benguet State University. Si Domingo Ramon Inerio III, Chief Operating Officer sa Tourism Promotions Board sa Department of Tourism, miauhag nga palambuon ang green tourism sa Baguio City. Ang Baguio City giila sa bugnaw o naila sa bugnaw nga panahon, palibot ug kultura.